Adlaw nga Sabado karon mga kaigsuunan, petsa 20 sa bulan sa Nobyembre tuig 2021. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas, Kapitulo 20, versikulo 27 ngadto sa 40. May mga Saduseo nga miduol kang Jesus. Mao kini sila ang nag-ingon nga ang mga patay dili mabanhaw. Nangutana sila kaniya, magtutudlo. Nagsulat si Moises niining balaod alang kanato. Kung ang usa ka tawo mamatay og may asawa nga nahabilin, apan walay anak. Ang igsoon ni adtong tawhana kinahanglan mga asawa sa byuda aron manganak sila alang sa namatay. May 7 ka magsuong lalaki. Ang kamagulangan na minyo og namatay nga walay anak. Unya ang ikaduhang igsoon ng asawa sa byuda. Ingon man ang ikatulo hangtod ang 7 ka magsuon nakapangasawa sa babae ug nangamatay silang tanan nga walay anak. Sa katapusan ang babae namatay. Unya sa adlaw nga banhaw na ang mga patay. Kang kinsa man siyang asawa nga silang tanan nakapangasawa man kaniya. Si Jesus mitubag kanila, magminyo ay ang mga lalaki ug babae nining panahona. Apan ang mga lalaki ug babae nga angay banhawon ug magkinabuhi sa umaabot nga panahon, dili na magminyo ay. Mahisama na sila sa mga anghel ug dili na mamatay. Mga anak sila sa Dios kay gibanhaw man sila. O klaro nga gipamatud-an ni Moises nga banhawon ang mga patay diha sa bahin sa nagsaysay mahitungod sa sangpinit nga nagdilaab. Naghisgot siya mahitungod sa Ginoo nga mao ang Dios ni Abraham, Dios ni Isaac ug Dios ni Jacob. Nagpasabot kini nga siya mao ang Dios sa mga buhi ug dili sa mga patay, kay alang kaniya ang tanan buhi. Pipila sa mga magtutudlo sa balaod bingon, maayong pagkatubag magtutudlo o wala na sila mangangas pagpangutana kang Jesus. Mga igsoon, ang Ebanghelyo sa Ginoo, daygon ikaw o Kristo.